Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Naano sa magtunaw? Nagkadoon lagit siya na to. Siya! To, may tao sa palibot. Nikay, imo na ko gipakalubaan og maayo ha. Ang imo di tao diri. Uy ha, imo di tao diri. Ang pulos na dagong kahoy punuan nga nagpalibot na to dini. Ha? Maksum tagkalain mo eh. Wala lagi ko mamakakto. May mga tunog gits tao nga ako nabati. Sa mo tunog gis tao. Wala, kuya pa na ko ay ni madugay ni kay. Kuya pa na ko ini ba? Awaya. Ay kadlok-kadlok dia, uy. Hindi man makakanako. Oh. Ikaw man ka nga akong hero. Bayani. Mao nga dili ka mahimo nga mahadlok. Mawa ni kong hadlok day kung imo ko kisig ko. Podro, uy. Take advantage ka do. Sorry. Joke lang to. Anong day giting man di ay? Di na mahadlok, ha? Oh, mahadlok lagi pero dili gid kaayo. Uy! Wala ni kay. Linog lagi ni. Wa naman sa do. Unsa man to? Linog to. Ako na to huna-huna. Linog taong to, uy. Kiyawan ako, eh. To. Nagduka ang kong kalito. Wala. Tungkol na sa linog na nalipong ka na, eh. Tuod sa no. Todo kagid kayo to. Ay, inigay, ay paglingkod na ng gamot nga kahoy sa dakong kahoy, day. Basin, nay nagpuyo diha, ay paglingkod diha. Duka na magid kay ko to. Saan man ako ni. Misan di mo ganong punuan sa kahoy. Nikay. Wala, gipiyong niyang mga mata. Nikay, natuog ka! Nikay! Uy, Ayaw ka tuog, uy! naunsa mas ni kay. Kabato ni Nikay! Ha? Natuog na mga diya! Isandig mo na sa punuan sa kahoy nga lawaan nga naglingkit. Lo, anong nakatuog mo na siya? Nga, niyabag naman ni Snikay. Natuog naman na. Nikay! Kuta ito bato, noy! Ang hanggaw nga totoo ay. Saan mo ka natuog? May noon ka diya? Uy, lalalalag, giuyog-uyog na toto mong ni Snikay. Nikay! Pero wag yun siya makamata. Nikay! Agoy. Murang biduyog na ko ang panahon da. Bega ni Beg. Nikay! Matataon na yun. Ano di mo gamata, day? Nikay! Kisa, di gamata. Kisa, di ka. Buwan, di ka tanan. Mahala ka. Nikay! Niya taon tas tungas-tungas na sangoy. Unto na ba yun niya? Ikaw man, taon mo, hapon na. Nikay! Di mayumag ka na gabi din, uy! Pagmata, Nikay! Pagmata! Ay, ayaw nagpukawa si Nikay. Ala? Ikaw na! Oh, nakakita ka dyan, bitaw nga ako dyan na. Bitaw? Mangutana pa ka. Bitaw? Ayaw na Buwan nagpukawa si Nikay. Ayaw pukawa. Umiam taong ka na. Imo mingi sundan sa. Magkita ka ko ni mo din, he, kung wapata mo masonde. Lolo, di ko siya mo naman kayo makamata na. Murag man ni siya og dili na makamata. Natuog manig maayo, oy, toto. O, awa na, be, o. Ayun na. Buta ka lang ni Kaya to. Wag yun siya kamata na. Sige, unsay na kong kasi. Ayun, nagitaw na kusias ni Kaya. Basangilan ko na niya nga. Ako lang usi niya. Saya, ay pagsigtabi niya. Be, ato na ning higayon saptag nakatupas ni Kay. Pangitaon na to ang iyang birtown. Pati birto na eh. Na, tabadya, ay nalang pabuang-buang pa di. Maniko. Ang kapi na siya, pangitaan ng iyang birtown.
At sa may ginawa ng bertod la? Ang uban, mura kanang bato. Unsa? Bato? Mao gani. O sige na. Papapangitaon na nato ang beto ni Nikay. Ang trabong ko. Apo, yan mo lang. Wala itaw ni si bertod lagi. Hoy, tonto. Klaro kaayo nga may abyan kinis Nikay. O kinahanglan nga mabalhin na din hinako ang iyang abay. Busa pangitaon ta ang iya beto. So naman taong ka na. Si bertod ay. Unsa na? Pwede na may mong itlog? Oo. Bisan unsa may pormaan ng beto god. Mahimong nakulit sa bato. Mga po nga dunay kuan ba, dunay mga gahom ba, nga dunay gahom ang abay sa pikat sa kalibutan. Libo ko lada. Libo ko at miss. Nakulit sa bato ba niya na mga po nga kanang kuan may gahom. Kung imo na pasahon. Pwede sana sa itlog sa pogo nga may mong bertod la. Itlog. Oh. Itlog. Oh, wala. Anong ako mo itong sulti nga sikretong rito na mo? Sikrito! Ano? May sikrito ka mo sinikay. Ha? Tumaga ko tata. May sikrito ba ka mo sinikay? Be? Sabi na. Ay kung sinyal-sinyal ka na ka sa parusyon ti kanan. Suod ni Higala, doon lagi may sikreto, pero amora na, di na kailangan ni isulti pa, unsam kay? Ay imo naman ang nasulti na ko ang bahin sa itlog sa pogo. Isulti na lang ng tanan nako. Sige na to ta. Be? Apuhan matingali mo sa gilid-gilid man. Di lang ko. Ako dili ka ako kap-kap ani ni kay. Lula. Ako kap-kap ani. Ayaw kapkapis ni kayo, inso naman taon ka. Layo! Ako ay mangita sa tabong ko. Di lagi na may musam ka. Uy, aribe. Di. Hoy! Alayo mong duha ni Nikay. Lula, toto. Uy. Ala. Imo! Ikaw na! Sa imo? Ay, Ilmo! Oo ko ni. Palayo mong Nikay ha. Palayo mo. Uy, ngano mo palayo mamimikay, ha? Ngano ako man? Ha? Ngano ako man palayo? Liding Hoy, man mago, ha? nakita na ko nga gusto nimo siyang hikapon. Ay. Ay, Sir Elmo. Nganong ni ama sa kadin he? Nalantawan ako sila si Nikay ug Toto nga misuot ining kakawyan. Mao nga ako siya nagisundan. Ug ikaw Lula, nganong miabot mo sa kadin ha? Ay. O parehas tang duha nga. Kuan nang naghupo-hupo ta. Naghupo-hupo ang diim kita nilang ni kay ug Tuto. Stop! Oh, Shut up. Stop ba? Stop mo na mong duha. butangig eh. Ayaw na mong samok-samok ni Nikay, ha? Kay mo pahuway na siya. Wa na siya pahuway tungod sa mga tao nga gustong mapatambal niya. Nilikay siya sa mga tao. Busa, ato siya makatulgon. Okay? Ikay! Yabanin kami ni kayo! Ikay! Ikaw siya imatang manood ka kanya mo ni Asa naman yung mga nambal? Melina, kadaghan na ba ng mga tao sa gawas, ha? Ay, saon man ako pagpahunong ng mga tawhanas pagpangita ni Nikay. Uy, nangita na sila ni Nikay kay gustong magpatambal. Kunya, hay naman na isnikay. Nganong, wa man na niya ati man na, kwarta naman na. Ay, hilom di ay andoy, nausabag ka. Pulos naman na kwartang nasi mong huna-huna. Ay, naunsa mga Melina. Mangilad mga nit ng uban diha, aron na magkakwarta. O niya, kay dili man ganahas ni kay nga mahimong tambalan. Ay, dili na mablibaran eh. Kay, nanay, daghan ng tao sa gawas. Di lagi siya gusto nga manambal. Sab kag sultihan. Dili siya manambal. Ay, hamres ni kay, ako sulti niya. Tuwa na, misibat na. Akong gipasibat. Unsa? Oh, andoy! Managpag ka manggod! La. Hilaw na mo, ha? Hilok na nun. Hilaw na mo. Ako'y paminaw. Okay. Sige na to, lihok. Nakapkapi na ni kay samtang naghagok pa na siya diha. Di lagi may mo. Saan naman taon ka? Di mo kang patuon ako. Di may mo nga ako nagkapkapan. Ha? Natuog na. Kapkapi ka natin. Oy. Baan yung duha. Ay na sa gikap ha.
Abuso na nang imo da kung imo na siyang gikapon nga natog, Toto. Hoy, Ako man, ako. Hoy. Pirag ako. La. Babay man ko, oh. La, Oh. kinis ilmo no, magpilapi lagi ni siya. Hoy, do! Ikaw ba? Di ka ngay muhika pa ng nikay ha, kay rapis ka. Usay rapis. Sa? Oh. Ripis ka. Tarungan lagi. Ripis Sa itong ka. gisulti nimo? Litok. Ripis ko no kawa kakadungog. Ka. Ripis. Usi, At tutok nga nung gingadlan ba ito mo na siya Mo. ripis. Uy. Maunay sulti ni nikay. Ripis ka ilmo. Ha? Oh, hindi ka na ko Usa? nagasulti. Uy. murag bugat man ang imong gipasangil nako. Yeah. Og diin man kuno may boss ni kaya na nga ripis ko. Ha? Siguro na. Ngano na lagi nakahuna-huna man si Nikay nga ripis ko. Unsa man? Ikaw ang nagsulsol niya? Anong istorya? Ha? Toto? Ay, kalma mo. Dili, uy. Ay, Toto, paminaw sa po na ako, Toto. Ano naman Ha? Dakong sa ka na ba yung magpataka o pamasangil? Mo. Hunungan na na. Bito. Sige, diha lang mundo ha. Barog lang mo. Ayaw mo glihok diha, kanang mo istatuwag yun mo ha. Ha? Barog ha. Ayaw mo paglihok kay mga lalaki man mo. So ako kay babae man ko. Kadiyot lang, Ako ano? kap-kap ni Nikay. Nganong kapkapan man ani mo si Nikay? May gipangita lagi me. Ha? Uy. Asa gipangita. Na may gipangita na at ang lawas. Mau Lula, kapan. Lula, ayaw patagag paghikap ha. Ayaw patagag panghikap. Piyong mong duha kay waliso din ako. Naunsa man ka, Andoy, managpaman ka. Ang nayabang na maga. Nganong imo tong gipasibats ni Kay, ha? Nga naama siya daghang kayong tambalanan? Dili lagi siya gusto nga manhambal. Ganong imo magkit siya pugson. Kinahanglan yung pugson tungod kay nagkinahanglan ta kwarta. Busa na ka. Apasang anak nimo. Og papauli din kung di ka gusto nga makatilaw sa kung kumo. Kini. Lula. Unsa man imo gihinul-hinul Rias? Imo ginul-hinul. Unsa man imo gihinul bulsa ha? Hala! Tarong mo ginolbi. Toto! Itlog! Lula, iuli ng itlog ni Nikay, Lula! Iuli na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!